back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. John Gregory Carlson, Madam, ikaw mo'y gitugyanan sa organisasyon nga mopatay ni Amata. Ikaw! Madam Regina. Nga nung ingon sa nakalitan ka, dili ba di mo kaya, Mat? Madam, Nag-expect ang organisasyon sa imong kalampusan, Mat. Ikaw mo ay gitugyanan sa organisasyon nga mopatay ni Amata. Ikaw! Nganong ingon sa nakalitan ka? Dili pa ni mo kaya, Mat? Nag-expect ang organisasyon sa imong kalampusan, Mat. Unsay gitubag yan ang officer Mati mo, Regina? Nahibaw na ang tanang mga miyembro sa organisasyon Chief Devon sa atong mga balawd. Og obligado kitang musunod ni ini bugti sa kaharuhay sa kinabuhi ug gahom nga ila na karong naangkon. Maunay pinagkasayo niyang buhaton. Kay suod sila. Anytime kung gusto niyang patyon ka ng John Gregory Carlson, mahimugit kaayo niya. Mao gyud, Chief Devon. Dili unta kini mahitabo kung wa pa mo magdanghag sa imong mga sakop, Regina. Chief Devon. Ingnan ko na kamo labot ni ini. Dugay na. But taken for granted lang ang tanan. Sorry. Sorry, Chief Devon. Pero ang problema niya ron, ni Matt, kay wa siya mahibaw kung hain na karon kining John Carlson. Nganong gisultihan ko nimo ni Ana. Ako pa ba di hayang inyong papangitaon niya? No, Chief Devon. Naibaw na kamo kung unsay inyong mga katungdanan. Kay wa magpabaya ang organisasyon kung unsay inyong mga gikinahanglan. Disturbo? No, Jess. Wa ka makadisturbo. Basin busy ka na sa station. Bago pagi kong nag-lunch break, Jess. Okay. Basta magay mo tuyo. Ayaw na lang kahapon. Masay ayaw na lang. Sulti. Usa man na. Kay ko doon na lang ko ikatabang. Buhato na ko kutob sa kumay mo. Sulti. Gislaine? About ni John Clough, kung mahimo. Unsa ka na, Jess? Tungkol ini atong kausa. Sa atong kausa, batok sa organisasyon. Jess? Unsay? Clough, dili na ko bukod manginlapot pa si John sa kausa batok sa Lighters of the World. Unsa? May upang tabangan ko nimo sa kong gihangyo nimo, Clough. Mahimo pa. Si John? Ano niya magkadili sa likod, Jess? Ha? Kuan, nagpahayahay ko dyan kay giinitan ko. may aircon ng kwarto. Mas bugnaw dito kumpara din eh. Gusto kong muhanggap og presko nga hangin dyan. Mao ba? Kinsa mo tayo magikasulti sa phone? Ha? Si Clavel. Hey, mitutok ka manggod na ako.
Nahibuungan ko. Kay mura ka manggod og daling mihipo sa imong phone. Dihang nagsingabot ko. Nga dukod. I don't know. Ikaw? Are you okay? Yes. I'm okay. Okay. Pero subok. Masabot na dili okay. Unsa man yung ipanagsultihan, Jess? Ha? Unsa man? Dili sa yun ang gihangyo ni Giseline ako. Nangyoon si Jan nga mubiya na sa kausa. Ambot ko kaya pa ka na ako. Matod mo? Wala kay kontak ni Jess, Jan. Si Jesslyn lagi itong imong ikasulti ka. Mat, Dakit ka ba? Wa ay saling ako. oh, Mahimo bang mangayo ko og contact number ni Jesslyn o Jan? ha? Wa nimo mabati kung unsay akong gisulti. Matod ko, mahimo bang mangayo ko og contact number og Jan? Nganong igo ka nang mitutok na ko, Graf? Usbon ko, mangayo og contact number ni Jan o Jesslyn. Dili ba pwede? Ha? Gabi? Excuse me, Mat. Mabalik na ko sa station. Sulti pagkali ko nimo. Naunsa ka ba? Ha? Hii ko, Mat. Hindi ang akong kamot na may kulit niya. Shit! Unsa? Nabati na tingali niya ang ato panagsulti. Og nga, nangayo siya og number na mo ni John. Mauna, Jess. Og na problema ko ini. Murag nagkasabot na si Mat nga naglikay mo niya. Love. Usay ako baton, Jess. Usa man. Unsa? God. Unsa imong huna-huna ini, John? John, Unsa mo yung tuyo na to? ambot lang. Wa ko mahibaw. Jess, John, dili ka angay mo kumpiyansa ni Matt. wa ko mahadlok niya, Jess. Okay. Pakikitaan ko siya. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!